Hello mga bay, kumusta man mo tawon? Hapon na diri, hapit na alas 5, apoy ka ang gutom na kay kong bitok. Nanghapo kami sa mga sinina para sa tangtugnaw. Dayon ang pangtag-init, ihipos na pud ka na ang pangtag-init. Dara ang pangtagtugnaw na arrange na. Na-arrange na ako pangtagtugnaw na pay daghan. Dayon, dara kani iyang no sa iyang kadri. Pilunon pa na nako kay kanang singan ani, ganahan siya ana. Dayon kani pusunon pa nako ni. Mga pang party dress niya. Dayon na daghan kay ipanglabay. Kisay mga ayo. Kanitanan mga habol. Kana iya na nang ilabay hasta niya. Lamia pa ngayon. Ihabol siya atuad para di na ta makahabol og sa kusaharina. Dayon kani mga sinina aya na nang ipanglabay. Piting daghana. Mga jacket. Mga nindot rabana na puy ukay-ukay ni karon. Busy jud kay inyohang inday karon. Grabe ka busy. Akong schedule karon nga manglabag mamlansya wala gid nahimo. Kay nanghabwa mi sa mga tangtugnaw ug tag-init nga mga sinina. Ang tag-init ihipos na po ang sinina sa tag-init. Ang sinina na po sa tangtugnaw amo ang ipagawas. Mga hipusunon pa nako. Kanatan din na piting dagana ipanglabay na na mga bay. Papilian na sa kuha unya. Kung papilian sa kuha sa himungaan. Dayon kana sab duha ka kuan ipanglabay sad ni. Kani ipanglabay na nila tanan. Kana dili na ganahan akong alaga. Kani mga habol o lami pangayoon ng mga habol. Muna ipanglabay mga bay. Ang kinabuhi wala jud ko ka-edit karon ay sa mga nag-birthday. Kay grabe ka busy akong akong kalag karon ra ko gibiyahan sa akong alaga mo na nakahiwawid ko cellphone. Kana pinalansa na anak ko sa piting daghana na niawas ng basket sa kong pinalansa. Dayon mamilo pa ko ani karon. Pero ay ako mamilo makaon sa ko gutom na kaayo. Ako raning balikan kana ipangsulod na po na sa mga bag. Ipatong dito sa ibabaw sa kabinet o ang kabinet babaw. Alaka Ginoo dayon kanipod ipang habwaon pa dito na akong bag sa taas kaya kung ipuno tong sa kinabuhi sa WC kikabgab. Igutom na biya ko nag-adobo ra ba ko og kaning sitaw. Nag-adobo ko og batong. Alas na mabugata ani Inday, naman to kong partner. Duha mami ani nang aswat. Kung alaga tabangan di ko nag-aswat. Kating bugata mga bag Mga bag pamani sa kuan. Bag sa panahon pas kupong-kupong. Mga baga. Pero mga ligon kayo ba? Sa birahon. Ay, bago. Ay, Ginoo ko. Bangi. Wala, sige, basag nagkalisod. Oh, tabang. Ugan ang ni kabayo. O, saba. Wala ka. Ginoo sa amin rabaning kabinet. Kabuak makataning kalakihan Time siya mga ang kabayo nahulog. Ay, tabang. Dinsa wa na ko'y kusog magkaon sa ko. Inday, magkaon sa ko Inday. Balikan ra ko ni unya. Arrange na iya mga sinina diha. Mga jacket, mga pangsundalo, mga saya, pwedeng dagkua. Kaego tulo ka tawo. Dayon, ala na pa siya wala. Wa pa niya matchik ning uban ay. Na, kaego ba ka ni da? Time sa glabar ko ulo, time sa di ang bago, time ba? Tanawang mga bago, panahon pa ni kuwan, 19 purgatin. Pero ligon kay mga baga, mga tigulang na kaining mga baga. Mao pa ni malita ba, mga malita, mga unang gawas ng mga malita sa panahon. Mo ni.
Wala. Dayon. Latipa, I will eat first, okay? I will come back. Okay. Makaon sa ako. Uy, biyaan sa tamo ha. Dili ra ko kuto. Bye-bye. Bye.